Maayong hapon sa tanang mga kaigsuonan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship. Nagpasalamat kita sa Ginoo sa nagpadayon nga kagawasan alang sa pagpamalandong sa iyang pulong. Please turn with me to Romans chapter 2 verse 17 hangtod sa 24. Roma kapitulo 2 bersikulo 17 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Apan kung ikaw nga gitawag og Hudiyo naglaom sa kasuguan ug nang hinambog mahitungod sa Dios ug nasayod sa iyang kabubuton ug nagauyon sa mga maayong butang sanglit natudluan ka sa balaod ug nagtuo ka sa imong kaugalingon nga tig-agak ka sa mga buta usa ka suga sa mga anaa sa kangitngit tigbadlong sa mga buang-buang magtutudlo sa mga bata nga anaa sa kasuguan ang pinakaunod sa kahibalog kamatuuran. Ikaw gayud nga nagtudlo sa uban, wala ba nimo tudloi ang imong kaugalingon? Ikaw nga nag-ingon nga ayaw panapaw, nanapaw ka ba? Ikaw nga nagdumot sa mga Dios-Dios, gikawatan mo ba ang templo? Ikaw nga nagpasigarbo tungod sa kasuguan, gipanamastamasan mo ba ang Dios pinaagi sa pagsupak sa kasuguan? Tungod kay ang ngalan sa Dios gibiay-biay sa mga hintil tungod kaninyo sama sa nahasulat. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Nagpadayon kita sa passage sa atong pagpamalandong sa Epistle to the Romans. Actually, ang Gospel nagsugod sa chapter 1 verse 16. Ang giingon ni Pablo sa 1:16, tungod kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo tungod kay kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag tawo nga mutuo una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. So niini nga bersikulo mga kaigsunan naghisgot si Pablo mahitungod sa mahimayaong ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ebanghelyo nga gidescribe niya ingon nga gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. And then sa verse 18, gihisgutan ni Pablo, gipasabot kanato nganong gikinahanglan gayud nato ang gospel, ebanghelyo or good news. Gumikan sa tunglo sa Dios nga misilaob bato kanato tungod sa atong mga sala. And then, gi-describe ni Pablo ang pagkamakasasala sa tawo, starting with verse 21. Ilang gilimod ang kahimayaan sa Dios. Mibalibad sila sa pagpakita og utang kabubuton sa Dios tungod sa iyang pagkamaayo. And then sa verse 23, ilang gipulihan ang Dios nga dili madunot sa mga imahe nga gibuhat sa kamot sa mga tawo nga madunot. And then sa verse 25, example, ilang giingon, giipasabot ni Pablo mga kaigsunan, nga ilang gipulihan ang kamatuoran sa Dios ug bakak. So, gidescribe gayud ni Pablo sa chapter 1 ang gitawag og universal sinfulness of man. Ang makasasala sa mga tawo universally tibuo kalibutan. Now, basin og nangutana ka higala nganong taas kayo ang bahin ni Pablo sa iyang sulat sa pagdiscuss mahitungod sa sala. Dili lang sa chapter 1, kundili sa chapter 2, chapter 3, chapter 5, chapter 6 ug chapter 7. Mga kaigsuonan, ang paghisgot mahitungod sa sala dili gayud maayo sa panilaw, sa panlasa sa mga tawo. Ug mo kini usa sa mga rason nganong gidumtan sa mga katawhan ang ebanghelyo, ang gospel mga kaigsuonan. Gumikan kay ang gospel o maayong balita naglangkob kini sa paghisgot sa mga tawo, pagmantala sa mga tawo nga sila makasasala ug nahailalom sa paghukom sa Dios. Ang ebanghelyo naglangkob sa pagsulti, dili nga nasipyat lang ang mga tao kundili sila makasasala at tubangan sa Dios, nagdumot sa Dios, and therefore ang Dios gihukman sila sa Dios. Ug mousab kini ang usa sa mga rason nganong daghang mga pastors karon nga gi-watered down ang gospel. Tangtangon ang paghisgot mahitungod sa sala. Aduna gayoy suod nato nga paryente mga kaigsuonan nga mikontra. Miingon nga dili na lang kuno unta pagahisgutan ang sala kung muwali kita.
But no, dili ka na mahimo mga kaigsuonan, gumikan kay ang atong Ginoong Hesukristo ang iyang mga apostoles niadtong nagwali sila sa ebanghelyo, ilang gipasabot ang pagkamakasasala sa mga tawo, mao gani nga nanginahanglan kita sa good news, ebanghelyo, gospel. Gospel means good news. Matud pa ni John MacArthur sa iyang libro nga giuluhan og Ashamed of the Gospel, ang giingon ni John MacArthur, ang pinakadakong gikinahanglan sa mga tawo mao ang pagsugid ug pagdaog batok sa ilang sala. Mao nga ang wali nga napakya sa pagsukmat ug pagbadlong sa sala pinaagi sa pulong sa Dios, dili makatagbo sa gikinahanglan sa mga tawo. Sigurado nga dili kini ang oras alang sa mga huyang nga mga kalalakihan, huyang nga mga mensahe ug huyang nga mga buluhaton. Ang gikinahanglan mao ang moral nga kusog ug kaisog ug dili mapaling-paling nga pagmantala sa kamatuoran nga makahatag sa mga katawhan ug kagawasan. Ug miuyon gayud kaayo ako sa gipamulong ni John MacArthur. For I am not ashamed of the gospel of Christ, says the Apostle Paul. And the gospel involves explaining to people, proclaiming to people nga sila makasasala ug nanginahanglan sila sa kapasayloan gikan sa Dios. So giklaro gayud kaayo ni Apostle Paul ang atong panginahanglanon sa kining gitawag og justifying grace pinaagi kang Kristo. Ang buti pasabot grasya nga nag-isip kanato nga walay sala atubangan sa Dios pinaagi kang Kristo. Gikinahanglan nato ang gahom sa Dios alang sa atong kaluwasan. Now sa chapter 2 mga kaigsunan, gipakigbisugan ni Pablo ang kaisipan or panghuna-huna sa mga Hudiyo. Iyang gipakigbatukan. Tungod kay nasayod si Pablo, Hudiyo gud siya. Nasayod siya kung unsa ang dagan sa hunahuna sa iyang kauban nga mga Hudiyo. Nga posible nga basahon sa mga Hudiyo ang gipamulong ni Pablo sa chapter 1, basahon nila nga dili i-apply sa ilang kaugalingon ang ilang pagaisipon nga ang mga hintil lamang ang naigo. Pero matod pa ni Pablo, dili. Guilty usab kamo nga mga Hudiyo sa susamang kasalaanan nga nabuhat sa mga hintil. Ang giingon sa chapter 2 verse 1 mga kaigsunan, mao nga wala kay maikap mga tarungan o tawo, bisag kinsa ka pa nga naghukom. Tungod kay sa paghukom nimo sa uban, ang imong kaugalingon, ang imong gihukman, tungod kay ikaw nga naghukom, nagabuhat usab sa maong mga butang. So sa atong pagbasa niini mga kaigsuunan, kinahanglan nga dili lang usab kini sa mga Hudiyo ang application sa atong hunahuna. Sa tanan kini, alang kini sa tanan. Dili anti-Semitic si Apostle Paul, anti-Jewish people. Remember, si Pablo Hudiyo, ang mga apostles Hudiyo ug ang atong Ginoong Hesukristo Hudiyo. Now, gi-call out lang ni Pablo ang mga Hudiyo, but this is applicable to all of us. There are times nga kita mga kaigsuunan tigpakaaron ingnon. So, Paul is uttering his words against the religiously hypocrite people. Tigpakaaron ingnon nga ilang gi-excuse ang ilang kaugalingon gikan sa paghukom sa Dios. Ang problema sa mga tawo sa atong kapanahunan karon mga kaigsunan is that dili nato wala nato nakita ang atong kaugalingon ingon nga dautan, ingon nga makasasala. Na wala ta nag-promote og kining confessional sa pari ha, kining ikumpisal nato ang atong sala sa mga pari because that is not what the Bible teaches. Ang gitudlo sa Biblia, maghinulsol kita sa atong mga sala ug ato kining isugid ngadto sa Dios, dili ngadto sa mga pari. Pero isip pa matuod mga kaigsuunan nga ang mga tawo sa atong kapanahunan karon nagkagrabi ang self-righteousness. Kining matarong sila sa ilang kaugalingong pagtanaw. Ang report sa Roman Catholic Church is that ang mga nangumpisal kuno sa mga pari na kunhuran, na minusan 30 years, sulod sa 30 ka tuig,
naminusan, nagkagamay na lang kuno ang mangumpisal sa mga pari sa atong panahon karon. Gumikan kay ang pagtan-aw sa mga tawo sa ilang kaugalingon, limpyo sila, matarong, ug wala sila isala nga ngay isugid. Again ha, wala ta nagtudlo og confession of our sins to the priests. Ang gitudlo sa Biblia, maghinulsulta sa atong sala ug atong isugid kini sa Dios, dili sa pari. That was just to give a point that people nowadays are increasingly becoming self-righteous. Wala nila makita ang ilang kaugalingon, ingon nga makasasala. Now, before muingon mo og amen sa punto nga atong nalitok so far, tanawon nato ang atong kaugalingon. Basin og kita ang usa sa mga naigo sa gisulat ni Pablo sa chapter 2 sa Book of Romans. Basin og dili kita dautan sa pagtan-aw nato sa atong kaugalingon. Basin og matarong kita sa pagtan-aw nato sa atong kaugalingon. Wala nato makita nga atong aksyon, ang atong pinulungan, ang atong paghigugma sa kalibutan, supak sa balaod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ang mga pastors, makuratan gayod ang mga pastors matingala, gumikan kay nagwali sila, batok sa sala, pero ang mga miyembro nga nasayod sila nga nagkinabuhi sa sala ang uban niadto, murag okay raman mo gawas raman gikan sa simbahan nga murag wala gyud sila maigo sa ilang pamati, and that is really very sad because the word of God according to 2 Timothy chapter 3 verse 16 is meant to rebuke us and to correct us and to train us to righteousness. So adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa mga kaigsunan. Una, ang mga butang nga gipanghinambog sa mga Hudiyo. So atong tun-an once again ang mga Hudiyo. Ikaduha, ang mga pribilehiyo nato ingon nga mga Kristohanon. Ug ikatulo, ang kondemnasyon sa parehong mga Hudiyo ug mga Hintil. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang mga butang nga gipanghinambog sa mga Hudiyo. Gisugdan ni Pablo ang portion sa atong pamalandong karon pinaagi sa pag-describe sa mga butang nga gipanghinambog sa mga Hudiyo. Gihatagan sila sa Dios sa iyang balaod, 10 Commandments, 2 tablets of stone, di nasulat ang 10 Commandments. Unsa pa? Sila gipili ingon nga particular people of God sa Old Covenant. Aduna sila'y relasyon sa Dios. Sila mga Hudiyo, mga kaliwat ni Abraham. Ug matud pa sa verse 17 sa atong teksto, apan kung ikaw nga gitawag og Hudiyo, naglaom sa kasuguan, ug nang hinambog mahitungod sa Dios. So naglaom sila sa kasuguan, nang hinambog usab sila mahitungod sa Dios. Gumikan kay aduna sila'y espesyal nga relasyon sa Dios. Mga kaliwat sila ni Abraham. Ang giingon sa Genesis chapter 12 verse 2 and 3. Again, Genesis chapter 12 verse 2 and 3. Ang giingon dinhi, himuon ko ikaw nga usa ka dakong nasod, ako kang panalanginan, himuon kong bantugan ang imong ngalan ug mahimo kang usa ka panalangin. Panalanginan ko ang maghatag og panalangin kanimo ug tunglohon ko ang mga mutunglo kanimo ug pinaagi kanimo ang tanang kaliwatan sa yuta mapanalanginan. So, gihatagan sila sa Ginoo sa balaod, isip iyang mga covenant people. O gipamatud-an kini sa introduction to the 10 Commandments. Nasayod usab sila sa kabubuton sa Dios. Mao kini ilang gipanghinambog. Verse 18, nasayod sa iyang kabubuton ug ila usab nga giuyunan ang mga butang nga taas kayo ang moral standard. Sumpay sa verse 18, ug nagauyon sa mga butang nga maayo, sanglit natudluan ka man sa kasuguan. Unsa pa? Ilang gipanghinambog nga mga magtutudlo kuno sila sa tanang mga kanasuran. Mga giya kuno sila alang sa mga buta. Kahayag kuno sila alang sa tanang mga anaa sa kangitngit. Verse 19, ug nagtuo ka sa kaugalingon nga tig-agak ka sa mga buta, usa ka suga nga
usa ka suga sa mga anaa sa kangitngit. Unsa pa, nang hinambog sila nga sila mga magtutudlo kuno sa mga buang-buang, magtutudlo sa mga walay alamag. Verse 20, tigbadlong sa mga buang-buang, magtutudlo sa mga bata, nga anaa sa kasuguan ang pinakaunod sa kahibalo ug kamatuoran. Pero sumala sa atong makita mga kaigsuunan, kung gihatagan ka sa Ginoo, dako kayong pribilehiyo, dako usab ang responsibility nga gi-expect sa Dios kanimo. Usbon ko, ang mga Hudiyo gihatagan sa Ginoo og dako kaayong pribilehiyo, therefore they had the greater responsibility. Nagtudlo sila sa uban, pero wa nila matudloi ang ilang kaugalingon. Sumukad to ang unang punto, ang mga butang nga gipanghinambog sa mga Hudiyo. Ikaduhang punto, ang mga pribilehiyo sa mga Christians nga susama kanato nga mga hintil. Di ba? Ang mga Christians gihatagan sa Ginoo og dako kayong pribilehiyo. Dako kayong pribilehiyo ang naangkon nato mga kaigsuunan. We are God's particular people according to 1 Peter chapter 2 verse 9. Ang giingon dinhi, apan usa ka mo kakaliwat nga pinili, usa ka harianong pagkapari, usa ka nasod nga balaan, lungsod nga gipanag-iya sa Dios, aron inyong ipadayag ang mga gamhanang buhat niya, nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang landag kaayo nga kahayag. Di ba gipili man kita sa Dios, sumala sa iyang gipamulong sa ebanghelyo, gisagup kita sa Ginoo, ingon nga iyang mga anak. Mo kini gipasabot sa Ephesians chapter 1 verse 3 hangtod sa verse 5. Ang giingon dinhi, dalaygon kaayo ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga maoy nagpanalangin kanato diha kang Kristo sa matag panalangin nga espiritual sa tibuok kalangitan. Sumala sa pagpili niya kanato diha kaniya sa wala pagitukod ang kalibutan, aron mahimo kitang balaan ug walay mantsa atubangan niya diha sa gugma. Gitakda kita alang sa pagsagup aron mahimong iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo, sumala sa kaayo sa iyang kabubuton. So grabe kaayo ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo sa tanang mga Christians. I am talking about true Christians, dili false Christians mga kaigsuunan. O gisaad sa Ginoo kanato that He is working all things together for our good. Ug nagasalig kita sa pagprotektar sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang gugma sa Ginoo nga iyang gipakita diha kang Kristo, iyang gihatag nga kanato mga kaigsuunan. Unsa pa? Giablihan sa Ginoo ang atong pagsabot, ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna aron nasabtan nato ang iyang kabubuton nga kanato. Yes, gihatag sa Ginoo ang iyang balaod sa nasod sa Israel, pero wala sila hatagi sa Ginoo og gahom ug katakos nga tumanon kini ug sundon ang gidemand sa balaod. Pero ang mga katawhan sa bag-ong tugon, ang tinuod nga mga Kristohanon, gihatagan kita sa Dios ug gahom pinaagi kang Kristo. This is really a big privilege nga na-enjoy sa tanang mga Christians, and if you are a Christian, you have this kind of privilege, igsuon diha kang Kristo. Gipanalanginan kita sa Ginoo, particularly sa kining gitawag og illuminating grace. Gihatagan niya og kalamdag ang atong hunahuna, nga atong nasabdan ang maayong balita sa ebanghelyo. Ang giingon sa Mark chapter 4 verse 11 hangtod sa 12, ang giingon dinhi, ug giingon niya kanila, kaniniyo gihatag ang misteryo sa gingharian sa Dios, apan kanila nga naa sa gawas ang tanang mga butang gibungat pinaagi sa mga sambingay, aron sa ilang pagtan-aw dili sila makakita, ug sa pagpaminaw dili sila makasabot, basin ug mobalik sila sa Ginoo ug mapasaylo. In other words, wala ablihi sa Ginoo ang hunahuna sa mga Hudiyo. Apan giablihan niya ang atong hunahuna ingon nga mga hintil. Nasabtan nato ang kabubuton sa Ginoo, ang grasya sa kaluwasan pinaagi kang Kristo lamang ug dili pinaagi sa atong maayong buhat.
1 Corinthians chapter 2 verse 16. Ang giingon ni Pablo, tungod kay kinsa ang nasayod sa hunahuna sa Ginoo, aron tudluan niya siya, apan anaa kanamo ang hunahuna ni Kristo. Anaa kanato ang hunahuna ni Kristo, iyang gipadayag kini pinaagi sa ebanghelyo. Nakatunan nato kinigikan sa pulong sa Dios. Giablihan sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna. So, dako kayo ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo sa mga Gentile Christians. Matthew chapter 11 verse 25 and 26 ang giingon dinhi. Niadtong taknaa gisulti ni Jesus, gipasalamatan ko ikaw amahan, Dios sa langit ug yuta, tungod kay gitago nimo kining mga butanga sa mga manggialamon. We are talking about the Jews. Mga Hudiyo nga hambog kayo, giisip nila ang ilang kaugalingon nga manggialamon, pero wala ablihi sa Ginoo ang ilang una-una. Tungod kay gitago nimo kining mga butanga sa mga manggialamon ug mga utukan ug gipadayag nimo sa mga puya. Oo amahan, tungod kay mao kadto ang kabubuton nimo nga puno sa panalangin. So have you not noticed ang mga yano nga mga katawhan sama kanato mao ang giablihan sa Ginoo sa atong kasing-kasing una-una aron atong nasabtan ang pulong sa Dios. Unsa pa? Di ba gitahasan kita sa Ginoo sa pagtudlo ngadto sa tanang mga kanasuran? Iyang gisalig kanato ang gospel, ang maayong balita, ang ebanghelyo. Ug iya kitang gisugo nga itudlo ang ebanghelyo sa tanang kanasuran ug himuong tinun-an ang tanang kanasuran. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Mao kini ang pinaka katapusang panugon sa atong Ginoo sa wala pa siya misaka sa langit. Ang giingon dinhi, mao nga sa pagpanglakaw ninyo, himuan ninyong mga tinun-an ang tanang mga kanasuran, bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila nga sundon ang tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo, ug ania, kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa panahon. Praise God! Pero subo nga pamalandungon nga daghan kaayong mga Christians karon nga ila naman hinuong gipanghinambog ang ilang theology. Imbis nga magtuon og theology, doktrina, aron malig-on kita diha sa Ginoo, aron mahimo kitang mapainubsanon, aron atong dayigon ang Ginoo sa atong kinabuhi, ila naman hinuong gipanghinambog. Mao nga warning sa Dios alang kanato dinhi sa One Voice Christian Fellowship nga nagkadugang ang atong kahibalo sa pulong sa Ginoo, dapat ang moresulta niini ang pagkamapainobsanon sa atong kasing-kasing ug dugang pangkadasig nga imantala ang ebanghelyo sa tanang kanasuran. So we should be a missionary ministry. We should be a missionary fellowship, a missionary church eventually, mga kaigsuunan. So that's the second point. We also have privilege, much greater privilege kaysa sa pribilehiyo nga nadawat sa mga Hudiyo. And we should not squander this privilege because along with the privilege comes great responsibility. Ikatulo nga punto, ang kondemnasyon, ang paghukom sa Dios batok sa mga Hudiyo ug batok sa mga Hintil. Nga adunay kahibalo apan wala gigamit ang kahibalo sa insaktong pamaagi. Ang mga Hudiyo nang hinambog nga aduna sila'y 10 commandments, pero wala nila gituman ang sugo sa Dios, ang balaod sa Dios. Nagtudlo sila sa uban, pero wa ba nila tudlo ang ilang kaugalingon? Gihisgutan ni Pablo ang tulo ka mga specific entries sa 10 commandments, but these 3 entries sa 10 commandments representative kini sa tibuok nga napulo kasugo. For example, gihisgutan ni Pablo ang ikawalo nga sugo, ayaw pangawat. Gi-expose ni Pablo nga sila guilty sa pagpangawat. Mga kawatan sila. Ang giingon sa verse 21, chapter 2, ikaw lagi nga nagtudlo sa uban, dili mo ba tudluan ang imong kaugalingon? Ikaw nga nagtudlo sa tawo nga dili mangawat, nangawat ka ba? Well, mga kaigsunan, we do not know the historical context niini. But Paul exposed them nga mga kawatan dai sila.
Perhaps dili open, dili lantad, dili bulgar ang ilang pagpangawat. Mao nga dali ra kaayo nila ang pag-excuse sa ilang kaugalingon. But Paul knew. Bright si Pablo, Hudiyo si Pablo. Paul knew nga ang mga Hudiyo nangawat, mga kawatan. And then, guilty usab sila nga ilang gikawatan ang Dios gikan sa iyang kahimayaan. Gikawatan nila ang Dios sa pagdayig nga angayan lamang gayod sa Dios ang gibayaw sa mga Hudiyo ang ilang kaugalingon. Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Sayon ra kaayo alang sa mga Hudiyo nga ilang hukman ang mga katawhan sa ilang palibot, pero sila mismo napakyas sa paghatag og kahimayaan sa Dios. Ikaduha, gihisgutan ni Pablo niini ang ikapito nga sugo, seventh commandment, ayaw pagpanapaw. Romans chapter 2 verse 22 ang giingon dinhi, ikaw nga nag-ingon nga ayaw panapaw, nanapaw ka ba? Of course, kahibalo gyud si Pablo, mga kaigsunan. Bright si Pablo, nahibaw-an gayud niya ang dagan sa utok sa mga Hudiyo. Hibalo si Pablo nga guilty sila sa kining gitawag og inward lust. Inward lust, kaulag sa sulod sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. And then, most of all, guilty sila sa pagka-dili matinud-anon nila batok sa Dios. They were guilty. In fact, giingnan sila sa Dios that they were wicked and adulterous generation. Matod pa ni Matthew Henry, mga kaigsunan, such the generation of mankind is, gone a-whoring from God, in the impure embraces of the world, and the flesh lying in wickedness. So, gihisgutan ni Pablo ang ikapitong sugo, gi-expose usab sila ni Pablo nga guilty sa pagpanapaw. Ikatulo, mga kaigsunan, gihisgutan ni Pablo ang una ug ikaduha nga sugo, kining dili magsimba og mga Dios-Dios. Ang giingon diri sa Romans 2:22, ikaw nga nagdumot sa mga Dios-Dios, gikawatan ba nimo ang mga templo? So nang hinambog sila nga sila mga katawhan sa Dios, and yet they were idolaters. Wala nila gidevote ang ilang kaugalingon, ang ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Ang Dios balaan nga Dios, ug ang tanang naangkon sa mga katawhan gipanag-iya kana sa Dios, and all that belongs to Him must be devoted to Him. Ang giingon sa Leviticus chapter 27 verse 28, matag butang nga gilain ingon nga halad balaan alang sa Ginoo. Ang mga Hudiyo nag-angkon nga devoted kuno sila sa Dios, and yet ang ilang kasing-kasing nakahikot sa mga butang niining kalibutana. And worst of all, pinaagi sa ilang mga actions, mao hinuon kadtoy nahimong hinungdan nga ang ubang mga katawhan ilang gipasipad-an ang Dios. Verse 24, tungod kay ang ngalan sa Dios napakaulawan sa mga hintil, tungod kaninyo sama sa nahasulat. So ang pangalan kuno sa Ginoo napakaulawan diha sa mga hintil, gumikan sa mga Hudiyo nga nagsupak sa kasuguan sa Dios. Ang pangutana niini, mga kaigsunan, dili ba kita guilty usab niini nga paghukom sa Dios batok sa mga Hudiyo? Di ba? Aduna kitay katungod nga mutudlo sa uban, isip mga Gentile Christians nga mas nakasabot sa kabubuton sa Dios, pero kumusta nga atong kinabuhi? Matinud-anon ba kita sa tanang higayon sa atong buhi nga Dios? Ura nga atong kinabuhi puno kaayo og compromise, mga kaigsunan? Wala ba nato tudloi ang atong kaugalingon? Di ba nag-claim kita nga mga katawhan kita sa Dios, pero ang atong kasing-kasing duol ba sa Dios or layo gikan sa Dios? Remember, dili ang atong physical nga pagkaaktibo sa buluhaton sa simbahan ang gitanaw sa Dios. Ang gitanaw sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Kay basin og active kaayo kita sa buluhaton, pero ang ga-drive sa atong kasing-kasing garbo, dili gyud gugma alang sa Dios.
dili ingon og devotion sa Ginoo, kundi ang atong kaugalingon ang atong gipromote. Ang giingon sa Matthew chapter 15 verse 7 hangtod sa 8, ang giingon dinhi, kamong mga tigpakaaron ingnon, tinuod ang gipadayag ni Isaias mahitungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Gitahod ako niining lungsura sa ilang mga ngabil, apan ang ilang kasing-kasing layo kanako. So, careful kita. Kay basin og ania kita niining takna sa kahaponon sa pagsimba, ang atong baba nagabungat og pagdayeg sa Dios, pero ang atong kasing-kasing nabasa sa Ginoo layo kuno kaayo gikan kaniya. Dali ra kaayong ipanghinambog nato ang atong pagsunod sa mga bahin sa balaod sa Dios nga dali rang sundon. Pero ang mga bugat nga bahin sa pulong sa Ginoo nga wala nato gisunod, resistant kita nga atong ilhon ang atong kaugalingong sala. Dili ba kita guilty susama sa mga Hudiyo sa mga sala nga nabuhat nato sa atong kinabuhi? Ang atong henerasyon karon, henerasyon kini sa Kristyanismo, pero mga Kristohanon nga walay paghinulsol. Mo kini ang problema sa mga Hudiyo. Sayon ra kaayo alang sa ila nga ilang i-look down ang mga tawo sa ilang palibot, pero wa nila gikondenar ang ilang kaugalingon. Buta sila mahitungod sa ilang kaugalingong sala. So ang pangutana, dili ba kita susama kanila? So ikaw lamang gayud higala ug ako lamang ang makatubag niini atubangan sa Ginoo. Ikaw ang nasayod sa imong kahimtang. Ang matag-usa kanato lamang atubangan sa Ginoo ang makatubag. Ang giingon sa verse 3 sa chapter 2, "O gituuhan mo ba kini o tawo nga naghukom sa mga nagabuhat sa maong mga butang ug mao manusab ang ginabuhat nimo nga makaikyas ka sa paghukom sa Dios?" Nasayod kita sa pulong sa Ginoo. Nasayod kita sa gipangayo sa Ginoo when it comes to discipleship, nga atong ilimod ang atong kaugalingon, atong pasanon ang atong krus sa matag adlaw ug musunod kita kaniya. So, kumusta ang atong pagtudlo sa atong kaugalingon? Istrikto kaayo ang standard sa Ginoo. Dili kini nato mahimong i-revise, mga kaigsuunan. Dili nato i-modify ang standard sa Ginoo. Do we not find it easy to ignore them? Ug kung kita nahulog sa sala, ang tendency sa mga tawo atong i-excuse ang atong kaugalingon. Atong i-excuse. Paminaw nato ang giingon sa Matthew chapter 6 verse 33. Kini bitawng unahon nato pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Ang pangutana, giuna ba natog pangita ang Dios? This is the question. This is very serious. Ang giingon sa Matthew 6:33, apan unahan ninyo pagpangita ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong ug kining tanang mga butanga iya rang igadugang kaninyo. Daghan kayong mga Christians nga nag-quote niini nga passage, pero ang pangutana, tinuod ba kini sa matag usa nato ka kinabuhi? Matthew chapter 16 verse 24 and 25 ang giingon dinhi. Pagkahuman gisulti ni Jesus sa iyang mga tinun-an, kung si bisan kinsa buot mosunod kanako, balibaran niya ang iyang kaugalingon ug pas-anon ang iyang krus ug mosunod kanako. Tungod kay si bisan kinsa nga nagtinguha nga muluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon ini. Apan si bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag hinuon niini. Ang pangutana, imo bang gilimod ang imong kaugalingon? Gipas-an mo ba ang krus alang sa pagsunod sa Ginoo sa matag adlaw? Orang imong kabubuton gihapon ang matuman? Kabubuton nimo versus kabubuton sa Dios, ang mudaog ang kabubuton nimo. That is idolatry, mga kaigsuonan. Luke chapter 14 verse 33 ang giingon dinhi, mao nga si bisan kinsa kaninyo nga dili mo salikway sa tanan nga iyang gipakiglambigitan, dili mahimong akong tinun-an. So kung dili ko na nato i-let go ang mga butang niining kalibutan nga supak sa kabubuton sa Ginoo, ang atong kaugalingon gihapon ang masunod, dili kita tinuod nga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kaayo og mga distractions niining kalibutana. Daghan kaayo og mga disturbance
nga dili kita maka-focus sa pagsunod sa atong buhi nga Dios. Ang mga butang niining kalibutana makadani gayud kaayo. Pero matud pa sa Biblia, mga ilusyon lamang kining mga butanga, mga bakak. And they will disappear. Mahanaw lamang kining mga butanga, sama sa nieve, sama sa snow, nga inigsidlak sa adlaw malanay. Ang pangutana, imo bang gidevote ang imong kinabuhi alang sa Dios? Sa pagpangita sa kabubuton sa Dios? Susiha ang imong kasing-kasing higala. Nahigugma ka ba sa Dios more than anything else in this world? Nangalagad ka ba sa Dios? Pinaagi sa iyang iglesia, pinaagi sa iyang buluhaton, and in our context, through One Voice Christian Fellowship. Matag-usa ka nato, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, there is no such thing as giftless Christian. Tanang Christian aduna gayoy gift, adunay katakus nga gihatag ang Ginoo sa matag-usa ka nato, nga magamit sa atong pagpangalagad kaniya. And each of you is part of the body of Christ. Matag-usa ka nato mahinungdanon alang sa buluhaton sa Dios. Remember, gibutang ka sa Ginoo sa nagkalain-laing buluhaton. Gibutang ka sa Ginoo dinhi sa One Voice Christian Fellowship. Nakita mo ba ang imong purpose? Nganong gibutang ka sa Ginoo sa iyang buluhaton dinhi sa iligan? 1 Corinthians chapter 12 verse 14 hangtod sa verse 18 ang giingon dinhi mga kaigsunan. Tungod kay ang lawas dili usa ka bahin lamang, kun dili daghan. Kung muingon ang tiil, tungod kay dili ko kamot, dili ako kabahin sa lawas. Dili tungod niini nga rason nga dili na kini kabahin sa lawas. Ug kung muingon ang dalunggan, tungod kay dili ako mata, dili ako kabahin sa lawas, dili niini nga rason nga dili na kini kabahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas mata, asa man nahimutang ang igdulungog. Kung ang tanan igdulungog, asa nahimutang ang panimhot. Apan karon gipahiluna sa Dios ang matag kabahin sa lawas. Ang matag usa kanila sumala sa iyang desisyon. So ang Ginoo mo'y naghatag kanato og lain-lain nga mga gasa. And we have much to do in the kingdom of God. Our talents, our abilities, mahimong maggamit alang sa gingharian sa Dios. Ang atong kinabuhi must be exemplary. Let us be Christian not in mouth only but in word, in deeds also, in actions. Kinahanglang makita sa uban si Kristo sa atong kinabuhi. Ug paminaw nato ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 2 verse 24. Tungod kay ang ngalan sa Dios napakaulawan sa mga hintil, tungod kaninyo sama sa nahasulat. Hinaot nga dili mapakaulawan ang ngalan sa Dios, gumikan kay luag kayo ang atong Christianity. Ang atong Christianity palong-palong, paling-paling mga kaigsuunan. Hinaot nga gitandog kita sa atong buhi nga Dios ug i-devote nato ang atong 100% ngadto kaniya. Kung kinsa ang imong gialagaran, mao kana ang imong master. Kung nag-alagad ikaw sa sala, kung ang sala mao ang imong gisunod, ulipon ikaw sa sala. Ug kung ulipon ikaw sa sala, namiligro ang imong kalag, gumikan kay walay ulipon sa sala nga makasulod sa gingharian sa Dios. Apan ang good news mga kaigsuunan, mianhi si Kristo aron sa paghatag og kagawasan sa tanang mga nahimong ulipon sa sala. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang pagkamatarong, pinaagi sa iyang gahom ang tanang naghinulso sa sala ug nagsalig kaniya makabaton og kagawasan. Higala, ikaw gawasno na ba? Kung dili pa, paghinulsol sa imong sala, dangup kang Kristo, duol kaniya tawag sa iyang ngalan ug hatagan kaniya og kagawasan. Ug kung aduna na ikay kagawasan, mahimo na ikaw ang gawasnon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Kabahin ikaw sa gingharian sa Dios ug aduna ikay papel nga imong barugan or imong buhaton alang sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang grasya sa Ginoo ug ang gahom sa balang espiritu mao ang magatabang kanato nga ato kining matuman sa atong kinabuhi. Magampo kita.
O labing gamhanan nga Dios, salamat sa imong pulong. Hinaot nga nakikiistorya ikaw sa matag usa ka namo. Sa gingharian sa Dios sa imong iglesia, walay decoration lamang. Ang matag usa ka namo adunay papel nga imong ipabuhat sumala sa mga gasa, abilidad ug katakos nga imong gi-assign sa matag usa ka namo. Ug kung adunay aniad dinhi karon nga nangalagad pa sa kasalanan, o Dios, among gipangayo nga imo silang hatagan og kagawasan. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghan kayong salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.